Maayong buntag mga katiktik. Welcome sa akong pinakauna nga vlog. Ako si Winding Valenzuela, 76 years old, taga Davao del Norte. Abot sa 76 katuig, ang akong anak ka nahimo 13. Kaysa tulo pa unta ng akong anak, ingon ako sa ako ba na magpamili planning ta. Maingon mo sa utin raag doon, abot og 13. Hinabot og 13. Kadusi ra anak kay kambal man, ihapon na lang ka 13. Sa utin raag doon. Tud ang 13 kabuk anak, ang trabaho sa akong bana pod kumpanya nga Alcantara. Nya kay di man ta magkabiro lagi patsuso kay kuan man gigatas man nya liberty ra man pud to nagatas dili kay karon tagkapi na libo na patay na ko ana sa ka mangitaan nag ipatutoy ani na. Galing kay barato ra man to. 1.25 ra man gatas nga liberty. Tao na? Oo. Nya karon 49 na. Ang karon mangiskwela bag ng gwapo na nay magkaligid nga bag. Ako nag-eskwela sa una in taon ang akong bag knit bag. Kay wa may palit. Ang sinik bag? Knit bag ba ka nang na ay anak gani ron sa kuan. Ikuskus gani ron man laban na. Nya ang papel manguha ko og kuan kanang santol pakambyuhan kay para makapapil ko og dili biyabas. Nya wa jud karon magbalo na mga bata karon 30, 20 sing ingon pud ko nga. Uy, ako in taon sa una nag-eskwela. Iskabuok ralubi dalhon ako dito sa ubos sa baryo kay pakambyuhan ako og isa kabuk tira-tira. Maura to, nakali kahawag na ninyo karon di pa mo mandawat og 20 ra. Hayahay ninyo. Ako sa una lisod kaayo ang amo pang kuan kanon kintahay. Nilungag na kamuti ba magpili lang ka saging bay malungag. Maunay bawon to. Dito sa ang pagkailan namo ng ako ba na kay taga Bicol man na. Nagkita ra sad mi kay pobre lagi mi nagpabulan ko diha sa Baganga. Kana sila kay trabahante man, kasira siya, siyam sila sa kuan. Tao niya, bantog ra di na siya kay og kuan mo largo-largo bitaw siya paglabay dili siya mulikay, kay mudas mag ang uban mulikay man katong siyam sila. Kana siya maldito na di daan to siya sa naana na siya pagkuan sa kuha. Dili ko mo kuan anak kay og gida ayo pa niya pagpangulitaw di ko mo sugot anak kay murag alimango ba dagko kaayo ning braso ani di ko ganahan. Ang ako gikaganahan kadto si Benito Binauhan nga driver sa trailer kay pating gwapo iyang ilong may kuhit sa puso. Mas gwapo ka lolo? Gwapo to sa iya, gwapo to pero siya may nakakuan kay maldito magkaayo. Yung gisugot mo naman si lolo. Sugot nga di ka mo sugot ato nga. Mangawit kay kasira man lang siya mo kuan ko og alas 3:30 maglungag naman ko sugot kay daghan man mga driver babawnan. Ay dino maldito magkaayo nagtago man dai sa ilaw abuhan niya. Katong mga panty sa una kay luag bitaw ang dinidapit sa paa. Na nagtuwad-tuwad ko sige naghuyop sa kalayo. Nangawit naman sa abot sa tagtong nakawitan ning sulod man po iyang kamot diri nakawitan man diri sa akong ang mga katagaw lagi nako kay di man pareha karon ang mga badiron nga maumay magkati-kati sila kay. Wa pa man jud ta makatilaw kay tahin sa unang kalo-kalo. Dili jud ka makuan. Dili ko kisi-kisi kay basin dira daw mabasi mabitas. Kana kay dili pa to siya magdito di ko sugot ay. Dili mi magkadayon. Mabito tong muuli ko sa Surigao di jud ko mingawon sa iya. Duhanay amo bata. Dili ko mingawon sa iya kay wa man ko lagi di man kintahay nako nga kuan. Ay wala ko na higugma ka lolo. Wala ay. Dili ko mingawon tagwalo ko kabuan Surigao. Lagi kay wa man tong kubatia og kamingaw di man ko ganahan lagi kay wa man lagi sa akong hunahuna nga sila. Ninya dito na himbalhin na siya wa pa mi makalayon himbalhin na siya kay ingkog nagtigo man lagi mi ing bakasyon daw siya dinis Davao. Ingkog mobalhin ko ani kay madisgrasya ta ani kay daan ang akong amahan mapagikan hiningon nga magupat gani daw kuno ang tiil pino pa daw kuno ko sa dawa yatad daron ay duha ra man ako tiil ini ko pat di namin jo na nya di mo ako gikuanan to ang akong amahan na pag ingon pud ambot unsa ka ning minyuonan nako nga pag ingon nga hinawa na siya dito sa akong gikuanan kay hinbalhin na dito siya sa baryo pagka
naay na misita nako nga lain, ingon na po siya nga, naingon tong amo nako nga. Winnie, di ay nagtawag si Valenzuela nimo pare unsa daw ka nakadali. Ingon ko, aron madali kay na amay ako bisita. Unsa man? Ingon siya nga. Kanang Tagalog man to mauban ba daw kuno ko pag kuan kay mangitas daw naan mangitas siya balay arkilahan. Kuyog ba daw ko aron di madugay ang istorya. Ingon ko pag kuha og sakyanan kay mauban ko ugma. Na pagkaugma mga alas 10 nagdala og pick up. Sa kay reset ko. Intay, una ko nakabutang. Mo to naabot ta dire. Oh, naghinlo na dayon pod ko gikuanan. Amo balay arkilahan king tahay. Nya. Kung kuan pagtapuson paning ako ang kuan. Sasagikan sa sinugdanan pag minyo nami nag-ipon. Suswa pay tuyo ka adlaw nangabot ang iyang manghod tulo ka buok. Gikan sa mga goy tulo ka buok gagmay pa. Na pag ikaupat ka adlaw na football man siya. Kay? Gi-football dito sa Baganga kay natuyog man sa siyap. Tulog man sa kay hubog. Nya, bitin akong presyo anak nga kada uli hubog kanang himuhukasan og sapatos sanina kay imo ilisan kay hubog lagi basa mo tugasan na sa gikan ingon ako. Maghilak na tao maingon tong akong gipuy-an nagiya sa balay. Nga Winnie, Win, kasayang nimo ako pa biyaan na nimo kay kaplag pa jud ka og daghan nga lalaki kay biyaan na nimo og maugaling na wa pa gani mo anak nag-iningon na siya anak nimo pag antos pag kaputbol na pod niya tagaan kami sa iya mga amigo hap nga tinapa aw salmon unya mga tinapa mga sabon pagkambyuhan na pod nako dito sa bukid sa Baganga og kamuti pujong sa sako ako na po'y magpasan gikan dito sa bukid largo pa kasada kay mga tang nagsakyanan ang iyang manghod di pa man makadaog kay gagmay pa man amoy ako uban dito ya unsa may tambay sa sakit sa uyo ba ka nagsakit na sa ni ako uyo lang si Jakat sige sa pangutana bayo sisi ang kanang ato ba mataw taya kay lakaw ko kanang ako nataw ko diin man ko sa ngalan ato birth certificate katong dako ya nga kuan Pepsi dako nga ko family price lagi Nag-request ba nga magtagalog ka? sa jaga pa ko kato lagi dilpin kato na banan ako kay Tagalog ba ni sultihan mo lagi tong iningon nga iniibig kita ang ako ba sa sinuragaw nung kita hinigog masig kabiro pasay pamagta ko pag Tagalog hindi daw biro ang pag-ibig daw kuno niya ingkong naa masiguro biro sa kuan kaning Tagalog kay ngano ang sa Surigao man tanat ako buti pasabot ini hinigog masig kabiro sig kagol masig kabiro na ama dai biro Tagalog may balo mag Tagalog Grabe. English. Di man ko di bitaw ko'y masab kami kay di ko ganahan kato si Isidora kay masuko to kay ako man laksian ang iyang kami bisag bag o kay wa man ako tan-aw og bag o ba iputos na ko sa buwan kay mangayok man pud tong tinuha kay buwan binuang ra man ito iya ha sang nanihapon na mangayok pa mag balutin man ko nan maliit nga tuyo sa imo Na may mag-request nga magtagalog daw ka kay daghan biya kag audience na taga Manila. Hindi unsay Tagalog sa hindi ko marunong. Kana. Hindi ko marunong mag istorya ng Tagalog. Kanang putol-putol. Pero makasabot ka lang. Makasabot ko pero di lagi ko kasulti. Napakay nauyab la bago si Lolo? Ha? Napakay mga nauyab bago si Lolo? Na ay nauyab pero taga Bulano tagis Bohol man to. Unsa may kalahian sa pagpanguyab sa una ug karon? Na lahi ra man to sa una kaanha man jud ta sa ug anha ta sa ato balay na aman ato mga ginikanan suga pa man to sa una. Karon ang bali na may mangita sa kangit-ngitan. Ako bita sa una hagdon ko manan og sini katong uyab nako sa katong sa taga Bohol dito may makauyab sa Butuan. Dili ko mauban kay mahaykan man ko ana kay ngit-ngit man pa suod sa sinihan. Di jud ka pakis. Di man lagi magkis kay nakisan bitaw ko anak atong taga Bohol. Mo bitaw amo gibuyagan kay ingkog na buntis na ko. Ano kay balo nga kalo-kalo dai mo sulod. Ingon ko ang hayop mo buntis na ko. Kuba na buntis na di na gani ko rig kulba na kintahay. Pero karon na ang mga jaga karon mo ana bangaga na. Sa una nga maghinam-hinam kay pagka humangkasal kita sa Sabado sa gabi kulba na gudan karon kulba ang pagkaana nga lungag di mo ingon naman banga. Nay kulba ron kay laga nang tagbo. Nay nangutan nala kung unsaon daw pagpanguyab. Lalaki to siya. Unsaon daw pagpanguyab sa mga babae karon?
Di naman ka kinahanglan paron mo balak pa pareha sa unang mga karaan nga naa pa may balak-balak, naa pa may maharana. Karon di naman basta maangayan ka. Di dayon sa cellphone magtik-tik dayon, anya ato dayon sa kadaplinan. Mangita dayon higayon. Naisa na gid ang mga babae karon kay magpili naisa na gwapo ka. Pagtan-aw nila gwapo. Is kapag kidhat ra nimo larga na dayon dito sa kadaplinan. Si kadaplinan. Daplin sa sapa ba yun? Daplin sa sagingan. Mangita dayon higayon. Ang amahan sa una kay kuan man lagi mangisog man ug naay magkuan. Ingon na. Naa kay bisita. Naing ko muli li sa ko kay bukid ba amo gipuy-an. Muli li ko sus ang kadto manglibat. Di makuha kawhat dayon kog buongon sa kawhat magbuongon sa bintana namo sa sulod. Mandapi-dapi dayon kog tap-tap nagbuongon pikto ka buok dinhi bugkusan dayon ako panyo. Kay Kay aron di lagi ko makatubang ato kay itong kontra man ako nga libat kay nagustuhan man to ni tatay kay listo mamana. Yan ta. Ingko di ni nabad di atong uyo. Kanang unsa ang pagkuan na kanang ding nilabdan man di sa uyo wa man kami mahibayo. Na nilabdan man siya sa iyang uyo ito na gani nagdapi man gani na siya aning buongon kay labad siguro na iyang ulo na. pero wala naglabad. Wagod. Ul ato istorya sa tatay kato na ganing akong kuan uyab jud nga akong mointa na ako aminjo ang kay kanin jud giagas sa unang jud kana jud mo ako minyoan. Di man po sa tatay to makagana kay dola daw malabding botay kanang mahinawayon daw nga daw malabding botay dili daw dako nga kalubian kay dako man to sila ngayuta. Tatay sa dili makaangay mo to. Na kay mailhan man to siya kay magdaladaan to siya og inumon. Iya jud paimnon isa sa tatay mag-inom isa sila kay kuan. Katugya pa ng libat. Dili, ito Alay, lang ako kagustuhan. Naibalo naman siya nga, moinom sa tatay. Kaya aron mong mahubog, matulog naman. Di magka-istorya na kami. Ita sa paimnon, dala siya tagtulog ka kulapo. Kay kulapo man sa una. Kuan na dahil sa tatay, maghigda-higda na dito sa kuan iyang higdaanan. Tulog na. Magka-istorya nami. Muna, istorya nami kayo. Di ba ato ko makaangay na. Di man kuan. Parehagod anang mamayli kay bayli pa man sa una, di pa man disco. Na kung ang nagguyoron man ko nga di ko makaangay ang katuyon na ako nagusto ang dili na makaguyod kasi siya na lang permi nga may ano niya atumban-tumban ako ang tiil tumban ako ang tiil dako akong utot ingom ako magwanga ngano kita nang utot makadi masipog nga kanang niya matas baylian ay na kay aron di na siya maguyod nit sa kinamalditahan ko sa una na siya lang mo og naghigda ra ko kay pinobre lang ni ato kay naghigda-higda lang isa ko kay sakit ni akong buko-buko. A few moments later. Maura to tanan ang akong istorya. Salamat sa nananaw. Lihog ko sa pagtanaw sa surb. Salamat to sa pagtanaw sa subscribe. Subscribe. I-click ninyo ang bell button. Button. Button.